Inday. Tusinya. Tayo ka. Ay, pasal ka tagodan. Patay ka ya. Doon ay pangandoy sa kinabuhi, Dolanday. To all the girls we love you for is I love you. Ang pangutana diha, kung saan mo pagkabot ang mga damgo. The question is, why you put the hands on your shoulder? Itago na lang ko sa pangalan Jonas. Just call me Jonas. Taga Santo Tomas, Davao del Norte. From Santo Tomas, Davao del Norte. Bata pa lang ko. Nangandoy na ko nga mahimong sundalo. Since I was a kid, I am a kid. A new kid in town. New kid in town. Bisag mamimbro lang ko sa task force. Lipay na ko, Dolanday. I'm happy. I'm happy. Shalala. Pero dili mo sugot ang akong inahan. First, up your hand. My mother said no. Tugod kay kanhing kapgo ang akong amahan. Because my father is former kapgo. Ugwa na sa baliki ni ini. And never back again. Aban porsigido jud ko, Dolanday, makabot ang akong damgo. But I forced to get my dreams. Nga mahimong maisugod nga sundalo. Angry soldier. I am a angry soldier. Apan dili mo sugot ang akong uyab. But my girlfriend is no. She said no. Dili mo sugot si Charity. Yes, Charity is again. Og dili nagsugod ang kap doon sa kong kinabuhi. This is the story of the start of my life. Meaning, And that's it. anay tabo. What happened? Nagdadula na pag siguro ni... Singil! Ay, Ay, nalagi ka! Jonas, dadalito. Nay, unta man, nay! Sa
Sandali pag Rodrigo, ginoo ko kaning imong sipon pa, oh. Nigahe na pa na imong sipon pa. Pinagsupo na ko na sipon na. Thank you, Nay. Tanawa. Nagaginawa na din ko, Nay. Grabe. Nabi kamay. Da. Dahil sandali, ikaw... Ratatat. O sabi niyo yung gusto yun ay may tabo pagdako ni mo. Paglaki ko, gusto ko maging sundalo. Ay, gusto ka maging sundalo? Bakit mo naman nasabi na gusto mo maging sundalo? Anak, Jonas! Yung sundalo dahil ko na, pungkol ko. Dito ko ni bata. Ay, kini siyang channel ka. Bing! Tugsingaw! Liwat ka kasi mong amahan pa. Nay, nga wala naman ibalik si Tatay Wing na rin na. Ay, si Tatay Wing ni mo. Dito mo balik. Kay, saon man nga. Nabalitaan magod na ko tong away nila dito. Nagira dito sa Zamboanga. Ang tagay kong music di. Anak. Kuhan magod anak. Pag-abot o gira na iko siya. Naigo ang iyang nabutahan ang iyang it may games of kuan, RPG. Motongan. Nauwaw na ko siya. Yung Tatay Wing na ino. Motongan. Naka-decide po ko nga. Dawato na lang ako sa mayong kapuputon. Kaya di naman yun kumalipay ato niya. Wala naman. Magkanta na lang ko rin. Halo. Wala'y asawa. Ana. Mantog na tayo, Nay. Wala na ko'y tatay, Nay. Oo. Kanta na lang kag sundalo nga way itlog, anak. Ay, sige, istorya na, Abi, kay lain ako, hindi ako ganahan ng kanang, hindi na ako concentrate sa akong trabaho diri sa balay, ha? Nay, okay lang ba ni mo, Nay? Gusto mo dyan na kumimong sundalo, good night. Sige, kay pag sundalo ka pa, ipauyab na ko to akong amiga nga si Charis. Gusto ka ng Charis? Ha? Nay, bata pa man ko, Nay. Bata pa mo si Charis, Bod. Kasi, mukha ka ning heart nga gihat. Inatag ba ni kan picture sa tanak, be. Okay. Salamat kayo, Auntie. Kasi, ito yung pangalan ni mo, Auntie. Pamilyar lagi na ako yung reporter ni sa una, siguro. Nay, gusto ko magtundalo, Nay. Ayaw, anak, di ko masugot, anak. Ha? Pabutahan yun ang imuhang bugaran ni mo, wa? Bungkag yun ang tanan di, ha? Maparehas juga papa ni mo. Dili na ka pwede magsundalo. Gusto ko maging engineer ka. Nadili ko, Neki. Nakakila engineer na ito. Kaya mapagin namin yun, Nay. Sige. Gusto ka. Gusto dyan ko magtundalo, Nay. Kay gusto dyan na ako nga ipagtanggol si Papa Wing, Nay. Magsundalo ka. Ayaw lang usa, ha? Kaya isok na ba kayo na ilang trainer di, ha? Isok na ba kayo na? Sige, Nay. Pagdako na ako, Nay. Magsundalo dyan ko, Nay, ha? Sige na kayo. Mahurap ako kwarta dito ilang ni Bus Jerry. Sige, Nay. Pwede itong chulipap kao. Di magdula sa ko dirig pusil-pusil na yan. Dula diha, manalang gagawin yun na bayot ng bataan eh. Nay, paliti ko Barbie, Nay. Ha? Anong? Ano palagi bayot yun ng bataan eh? Anong mababait mga Barbie? Dili kigi-hostage mo na dyan, Nay. Ako siyang luwason. Sige anak, ganda bichulos kini ko nauna niya kung anak ko magduda na dyan ko ni mo nagba.
After 10 years, Mismo. ay saba na. Buko ha. Iyaan na dahil ko ni mo buko. Kabalo na bitaw ka, bata pata gusto na dyan kumayo mong sundalo. Anya, Wala pa yun man ko diri sa tong kinabuhi sa bukid, pero di ka po yun ako siglaw ka ng baboy, sigpakaw na ng kanding. yan sa akin naman lang ko. Buko, mabalik man ko. Di pa ka na, trabaho na ko, servisyo na ko sa gobyerno. Dugay pa man kayo to. Buko mo training pa ko, man akong training. Kauli man ko na din eh. Kay, kuhan man na ka ng, ingnon man mi kung asa mi i-assign na na, ang padalamig sa bongga, o padalamig basilan, Ay, ano padalamig maasa yung tigla? kutamato. Ayo ko, ayo. Buko, mahadlok man ko eh. Basig mo sa ka dito ba? Mamatay ka. Sige ra. Grabe buko ka ng, huwag mo pa lipod-lipod ng storya ni mo. Buko, andam na dyan kay ko nga mahimong sundalo. Ah, kita na yun, nanay. Wala biya. Ay, dito pahipit sa may pugon. Buko, Oh, asa ba yung daladala? sakos ko pra sa tuyanig. Ay, katol mo na. Sugot dyan eh ni. Ang katong habol ako, gidala na ako. Palabanan ako ni Gusab ni nanay. Dito. Anak! Wala. Anak! Nay! Kain ka na! Nay! Usa man? Ay! Asa mo ka tago mo ka din sa Luis Pugo? Nagusam ka din? Nangita ka kuho? Okay, isudaan nung tanato na iba. Pagka very good gid ni mong bataan na Nangita ko kog damang nay. Uso mo ko ng pawig damang ranay. Baligya na ko ba? Pero di ko magpawig, baligya lang ako. Sige, okay ra kayo na anak, okay ra kayo na, ha? Saan ikaw ba ni mo? Si Kon, ganyan yun. Ay, si Kwan, minainig singahan ko, di mo din kalimot mo ko, di mo lailahi mo kag Charity, oh. naong ko, lailahi mo kag naong. Charity! Ginoo ko, oy, maraming napilis loto ni kong anak, aling Charity, nagunsa man ka diri, day? Ay, nag-istorya mini ko ang Jonas. Si Jonas? Ganun lang, Jonas, take 3, ha? Jonas, mo di mo. Kanang, Sige, Nay. kana. ako'y sulti ni mo na iba. Asa man ka na, anak? Ayun, kasuko. O pagay ka ni Sulti, saan mo baga, pag mahapakan na ka lang, laparuhan na ka lang, bot pasabot anak, pasuko na ko ni Ay, mo. na lang ko mo palang Sige, asa man na? Nay, uyab na rin ni Charity. Unsa? Ato kira na ates lalaki kay ka. Dawat mo si Charity, Nay? Wa ko nabuhatan anak, kasi tingnan ko siya madawat-dawato lang ako kay mama ng kalipay. Di ko gusto nga mupugong sa imong kalipay, anak. Ay, salamat. Kalipay po gaday? Sama ba? Kalipay ka? Lipay kay Kote. Ako nalipay nga, ayaw sige na mabuhat. Ay, sige na, good night. Sige, anak ko, okay ra na yung suporta ko 21 ninyo. na ko, Nay. Pero, Lagi. sige, Nay. Mo, Saan mo lang uli na na mo? si Charity. Oy, uli na dito, Charity, ikaw. Uli na dito. At least uyab na mo, ha? Ano lang inyong sit up? Buko mo, musuri ko sa inyo niya, ha? Ah, sige, Boko. Bye-bye. Ano bukom ni lang tawag ka na? Nanay, mura magag ka ng karon pa, bago namin, Mura ko naglahing og naong ng imong uyab. Buko. dili bukong, Nay, buko. Okay, sige. Buhay ko ba, nanay, uy. Nay, Anak no, kung kano sa katiguang nagkinurni ka anak ba? Ha? ano, magdo na may gugma, Nay. Ikaw bitaw, katong, Bakit ko tamo ka lang kayo man? Sige!
Sige ron, kay pabulagot naman na imong buko. Sige. Anong masuko mo kag-istoryahan ako si... Kabalo ka tayo mga amahan. Grabe kayo tong gibuhat sa kuha. Bago to siya ng sundalo. Nay, Nay, nakita na ko dito sa kaban na iba. Usa! Kanang naong maninidyaw mapa si Tatay Wingwing na no? Oh, mau gani na kang kikuan gani. Mau gani na kang kikulan. Bantog na din. Di pa siya itong juan. Di pa siya itong juan. Bantog na din. Dagang karibal na Abi kay bubu kay putut kayo ko. Ikambyo ako ata niya juan. Tama na, Nay. Muna, ngayon ko kistorya-storyahan na. Ha? Sige, Nay, pero ako na lang itago ng picture ni Tatay Wingwing na yan. Mo na lang yun ako Kung remembrance. taguan niyo mo na ayaw ko surya ka sa layo tang. Pwede ba na ilabong sa iyo, Tanay? Pero ilubong mo sa iyo tang. Para dali naman makitaan. Hilak na ba dahil yung ka? Kita mo ilan na si Salina kay kung ako rin sa Andre ko tatanahon. Sige, Nay. Itugoy sana ko tong kabaw dito. Sige na. Si madugay na po ka kay tabok tong kabaw. Bula na yung sapaan eh. Muna ba? Kalaw ka. Hoy! Nangihi niya. Taan. Bart! Taan, kabalo ka nga. Minom pa biya tawag-tawag. Pinakainom ko gamay nan. Oo, balo naligo rin ka dyan. Nangihir kay ko dyan sa pakan. Kanako lang ko po ato. Nakadali sa mersol ko. Sorry, good. Ina, magpangagod, magkakihi pa. Bugnaw, tubig break. Bugnaw kayo. Lagi, mingawon dyan ko ng sapaan ni Pat ba? Ano mingawan man ka? Asam di ka matap? Layo nun, lagi na ako kung pagkasundalo lagi, Pat. Kayo nagiday ka pagka... Sundalo pa? Lagi. Kay, para lagi sa mua ni nanay, niya. Para po sa kong, ano na ka? Para sa kong buko, si Charity. Pagod ka mga lakaw pa, pa-picture tada na. Ano man? Ano, na remembrance ba? I-assign ka dito, laban mo ito'y kwentro. Anak ka, imo yung kumpatyon, anak ka. Wala, mamis mayo, minang inanalaw na part kay dugay-dugay na mamatay. Anak. Kung yung part ba, mingawon dyan ko ng part, kay... Ano man? Kababata, agad-agad, dili ko tatiga makamba ka, inom na itong bagot ang gituli, dili tagi pang tuklod sa unas ng tatay. Kaisig-isig ang tuli part. Sabi kinuli, balay niya akong tuli. Sige, balik-balik, anak. Anak ka, anak ka. Gani ka part, Kaya na ipangutana ka sa paming, ulit kong natuli na ko, pero ulit balay ko na. Ipakong tangking ako. Kailan ka rin tangking ka rin? Uy, bibiro na. Ayaw na. Ayaw na, pinapan. Ayaw na, pan. Hindi, tangking na yung bibiro ng galaw. Bayot, maninindang giga ba? Buko, Oh, pag tinarong biya dito ha, si pagtuon mo sa kuha mo binuang. kay ingon biya sila pag asa daw maasay ng sundalo, naputan sila yung babae. Dilitan na no? Dilitan na sundalo ng babae. Ingon sila kadaganan. Dilitan na ng babae sundalo. Ah,
Pagkaroon jud ha. Mingawan mo ko nimo buko eh. Upod buko mingaw ti ko nimo. Si mangita kag lain ha. Buko mo no, kita kong lain. Kabalo ka, kamo ni nanay ako inspirasyon. Mga ni gusto ko may sundalo kay para nga sa tuwa. Wala nga, ugma, sa'yo, puhon mo layat naman jugo. Mag-amping ka diri ha, basig ikaw noon. Ay lagi. Ay kabala ka magpaabot ko sa imo ha. Mga pabuko. Matay ng buko eh. Si mama diri ba? Mas matulog na to. Naghilak-hilak to kaya nitanos picture ni Papa. Wing, wing. Pinas mama diha. Ano diri? Ay ang buko ba? Ay! Isa lang na yung tao niya sa layo. Sek, hiring akal. Sige ko, balik-balik na rin pa. Ay! Ayun ba? Ready tao ni Napita. Hoy! Meow! Meow! Kung pwedeng iring din buko. Meow! Kasi meow. Iring mo lang ba? Dapat yung kinikiring ba sa mga maglangalangga ba? Hindi ko alam kung ano mo yung kalanggalangga. Karon nga lalaki na lalaki. Ako marito. Karon na lalaki na lalaki ko. Kani ato. Sugsugon ko nilang bayot. Kani na. Private Judas. Gikas pa. Sir, yes sir! Ano yung bagyo? Tara sir, bukat kayo sir. Ingkita na. Kasi sir, Ingkita. Samtang nag-snapping kang tinindugan. Dapat di ba na ingkita na yung bag. Ano na mo sa Madresa? Sundalo. Ano na sa mga sundalo do? ikitong ka na rin. Ano na daw para mga nangyamig ka? Isa sir, bukat kayo yung bag sir. Isa pa sir. Sige. Ah. Sir, Di ka pwede magsundalo do. sir, ano naman sir? Di ka pwede magsundalo kaya pangag ka. Sir, sayang kayo kung training sir. Isa ka. Magdua ka bukas. I don't care. I don't care. It's been done. Sir, Alawan yung grado ni mo din do. Di gini matabang do. 60. 60 do, 60. Ha? Very, very shallow grade. Okay? sir. Sir, papasaran na lago ko sir. Pangandoy ginawa. Ay na do. You better go home. You plant kamuti. Okay? I-enroll na ka ng summer. Sir, wala na may kwarta pang rinroll sir. Oh, hindi na ako na problema doon. Isipin ko, pagkiluwi mo ka na ako. Oh, Sir, sige ba sir, paluwi ka sir. kaya kahit tigulang diya ka niyo. Ama ka nila na reklamo ka niyo. Hoy! Five Private Jigo! Sir, yes sir. Matikas. Ano pa kay Bodo? Biyak ang dibdib. Siyempre. Palit ka, bot ka ako.
Bahalang tigawang dan. May private ang yapon ko pero kinalang din. Ikita lang imong bag. Sir, wako ka dalag barpel, sir. Wala kay gipagahi diya nga kuan, wala kay gipagahi diya nga babulga. Sir, no, sir. Special to live, sir. Live ka? Pero wala ipang ka. Pinakaw, sir ba? Pungkol ko. Sige. Sige do. Sir, sa bata ko, sir, sir. Maluhi ka, sir. Pangandoy ginako ni sir ba? I don't want your explanation. Okay? Okay, gentlemen. Prepare yourself. When we have an oral recitation. Get a shiver in the dark, it's raining in the park. Meantime, some of the rivers. Wing-wing. Nanom-nom dyan ko ni mo, wing-wing. Okay, kaabang ko na diri sa balay, wing-wing. Parinig. Jakitan sa ning akong kanding da. Klaro kayo. Murag na ni abot kinitigog ako mga kanding. Lay. Lay. Oy! Jonas, anak! Lay. Kumusta yung training sa mga sundalo, anak? Sundalo na ka, ha? Sundalo na ka? Ano ko ginawat, Nay? Ano mo mga ginawat? May rasad, may rasad, may rasad. Ano mo mga ginawat? Pangag ko na ko, Nay. Ha? Ano mo mga ginawat? Sa'yo pagtuloy lang kira, pinakay? Ha? Grabe naman po na mga ginagawa na. Ay, wala ko na dapat. Ako na lang magsundalo, be. Ikumpleto pa na akong ipon. Pero anak, okay ra na. Hindi ko gusto nga mulayo ka, hindi ko gusto nga mapariya ka sa imong amahan. Karon anak, kung gusto mo dyan ka magsundalo, na may pulong-pulong dito. Ato purong dito. Nangita silang barangay Tanon. CBO, dito na lang siguro. Dito na lang i-focus ang imong abilidad sa pagsundalo, anak. Sige, Nay, ma-apply na lang ko pagka si Bio sa barangay, Nay. City kay nana kay armas sangas madri kagkaw okay ra na. Ah, Nay, diriyo na ka, Nay. Mato sa kukay. Ato na ko si Charity, Nay. Ayaw na anak. Ayaw ato nito. Ano man? Basta ba ito ko? Ayaw lang kay ayaw anak. Bato ko, Nay. Ayaw Bato ko, Nay. anak. Ayaw ato nito anak. Ayaw. Buko? Ha? Oy, Jonas! Buko. Maralay ka nakatulong ng buko. Jonas, Ako lang yung tiyan. naku isulti sa imo ha. Sorry ka ayong Ah, ano ba? minyo namin. Ha? O si Minyo? O Jonas, tung wala ka, gikamang ko di kuan. Nagtukog, ikaw to. Kabalo ka nga nag-training ko dito. Bugatong 2 years pod. Sorry ka ayong. Nagway ka sa. Nagway ka. Oy, nagway ka pa. Traidor ka man. Traidor, sa. Traidor ka nga nang imo nagikamang ako kuya pag wala ko. Kabalo ka part, nangulila niya si mga part, kewa ka. Kunya, saon mo na anak ko. Nga, Jonas, sorry kayo. matulog ko sa balay, ningon mo siya nga, kamangan ko. Di kamang ko ko. Traidor ka tali dali. Kabalo ka. Part. Ma, kulatawa ko ni mo. Kami natakag bitsida. Ah, di po masya kung fu.
kanan, muna kita beat sila. Okay, bisita. Bet sila, dagan, bahala ka niya. Hoy! Balik diri! Balik diri! Sakit kay Dulanday. Wala na gani ko nadawat pagkasundalo. Paguli na ko, wala na pagid si Charity. Ano may nalang kinaampaman akong inahan. Siguro dili pagin ako panahon. Naitabor po ng tanan kay kung wala ka na ko, wala na may makauban si Mama. Luwi po kay siya. Sige na ba naghila kay ano kung papawing-wing nga picture. Basig maning-aning ni. May pamantong bata pa ko eh. Wala ko ginahon-naon na lain problema. Unta no, magpabili na lang kong bata. Pero sama di man pwede. Malipayan gyapon ko gina akong inahan. Daghang kay salamat kininyo suwat magtatampo. From Santo Tomas, Jonas.